Ang Dios buot makigsuod kanato. Buot niya nga kung hain siya atua usab kita. Mga igsuon, maayong adlaw sa tanan. Ako si Reverendo Ryan Cortez, usa ka diakono niining atong Archdiocese sa Sugbo. Uban kita karon niining atong sa pulong sa Dios. Kung kita siguro ang sultihan niining mga pulong sa atong ebanghelyo karon, kun makaandam na ako og luna alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Dili ba kaha kita moingon, ayaw usa Lord? Apan maubaya kini ang gipaabot sa unang mga Kristohanon, ug nangandoy gayud sila nga imminent ang pagbalik ni Kristo, aron pagkuha kanila, aron diin asa si Kristo, atua usab sila. Kumusta man tuod ang atong relasyon sa Dios? Ang Dios buot makigsuod kanato. Buot niya nga kung hain siya atua usab kita. Gani ang Dios anaa man bisan asa pa kita mapunta. Gipangandoy ba nato nga makauban kanunay ang Dios? Nga nangandoy makig-uban kanato. Ug dili kinahanglang mga matay ta aron makauban nato ang Dios. Kay pinaagi sa iyang pagkahimong tao ug pinaagi sa Espiritu Santo, nag-uban man siya kanato kanunay sa tanang dapit ug sa tanang higayon. Kay matud pa ni San Agustin, mas suod pagani siya kanato kaysa kita sa atong kaugalingon. Hinaot panganduyon pud nato nga kanunay makauban ang Dios samtang dinhi pa kita niining kinabuhia. Aron inig abot sa takna nga kuhaon na kita niya, dili kita makalitan kay naanad naman kita nga kauban nato siya. Gani gipangandoy pa man nato nga makauban siya.